Nagkasari ka, nga di mo kami pasagdan. Nagasad ikaw sa mga pulong mo, nagasad ikaw ka na mo, o Ginoo. Nagasad ikaw, nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw, nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasali ka, nga di mo kami biyaan. Nagasali ka, nga di mo kami kaligtan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Mahal naman ang tanang mga butang, apan ang pulong mo, o mga saan mo magkakapiling. Kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Hi, hello, may nga gabi sa tanan to nga mga kaigsunan, sa tanan to nga mga tigpaminan din sa Shine FM 95.9 o sa Shine FM 101.3 Pulo Alcantara, Cebu, o sa mga Sibianan pa nga nag-hook up ang kaigsunan sa 96.5 Shine FM kan Sumandig, o kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw ining oras sa takna sa kagabion. Maayong gabi. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan o maguban-uban na sab kita magaigsunan ining kagabion, pulong sa Ginoo madunggan og babatian aron kita mahimo gyud nga maandam. Maayong gabi sa tanan nga nagasunod o nagapaminaw kanato di karon
sa dapit diha sa may Pulo Alcantara. Uban din sa tong igsuon, Pastor Jonrel Tudlas. Uban siyang asawa ni Ma'am Normie og sa ilang mga kabataan. Kaninyong tanan, mayong gabi. Og ining oras sa mga kaigsunan atong tinguhaon nga mapasalamatan, mapasidunggan nato ang Dios sa ato nga mga kinabuhi. Paki-share sa ato nga live og sa tanan pa nato nga mga kaigsunan naglantaw karon, i-share kini kaya atong hatagan sa mabtikon nga pagtagad ang inyong nga mga messages og mga song request. Og ato gyud nga kanunay nga ipadangat ya kaninyo ang mensahe sa Dios nga maghatag kanatong kabaguhan. Timan mga kaigsunan, kung ang atong pag-alagad sa Dios karon wala magsukat sa insaktong kahibalo base sa Biblia, ang tanan mahimong walay kapuslanan. Kanindot sa saan mo kanako magkinaunsa ang kinabuhi simbahon bayawon ug daygon ka Diyos ko. Pastor Kim on air. Okay, sa ato nga pagpadayon mga kaigsunan ining kagabihon, ato na kita sa mga pagampo. Kay importante gyud ang pagampo sa dili pa ang tanan nato nga mga gimbuhaton. Ama na mga langit nun, salamat Lord ining oras ug takna sa kagabihon. Lain na sab kini nga panahon Lord nga kami magkahiusa dinhi sa kanginan dinhi sa Facebook Live o isab Ginoo sa mga pagampo. Lord, salamat kay si mga kaayo diri sa mong kinabuhi. Salamat si mong gugma. Salamat sa walay hunog, walay undang ni mga pagmahal o pagpangga diri kanamo. Lord, akong ginasaligan o ginalauman nga ikaw ang Dios nga nasa langit. Na magligon ka namong tanan. Taliwala sa mga kausaban sa panahon, kausaban sa mga sitwasyon Ginoo. Among gipangayo kanimo Lord nga dili unta mausab ang amo na saad ang among relasyon kanimo Lord. Kagikan karon hangtod sa katapusan namong gininhawa, ikaw paghihapon ang among gihigugma. Lord, ay tuguti nga madaog kami sa mga panulay. Ay tuguti Lord ang mga tentasyon nga may maghari sa mong kinabuhi, mga unod no uban pa Ginoo nga nagkadaiya, nga mga lingla sa lapi, mga butang ining kalibutan ug uban pa Ginoo nga mawala unta ang among gugma niya ng tanan. Ginoo ang among gugma diha kanimo muhugot mulig-on labaw gyud sa tanan. Salamat Lord ining kagabihon, daghan pa mga tao Ginoo makadungog makabati, makita nila ang value sa pag-alagad kanimo, makita nila ang kabugat, makita nila ang bili nimo Father God kaysa mga butang ining kalibutan. Lord, dili lang unta saad, dili lang unta Lord amin, dili lang unta Lord plano kapag sunod kanimo kun dili mahitabo kini sa mga buhat. Salamat amahan ining kagabihon, daghan untang kasing-kasing nga matandog sa pagtuman si mong kabubuton dili lang sa istorya Ginoo kun dili mahitabo kini sa tinud-anay gayon. Salamat amahan sa tanan nga mga sibianan nga nagsacrifice, sa mga pastors Lord nga nagsacrifice alang Ginoo mapalapnag kini nga maayo nga balita nga ang kaluwasan sa katawhan. Thank you Jesus, akong ginatugyan kanimo ang tanan. Pinagi si mga anak nga maos ng Kristo luwas kitang tanan magaingon. Amen og amen. Thank you Lord, thank you Jesus. Salamat mga kaigsunan. Ining oras ug takna sa kagabihon. Magapadayon kita ngadto sa unahan sa pagtimbaya diha kaninyo og sa paghatag o pagtagad sa uban pang mga mensahe. Og kaninyo nga tanan diha nga walay hunog walay undang nga nagapatalingog nagapaminaw sa kadaghan nato karon nga mga naminaw diri sa frequency nga 95.9 Shine FM og sa 101.3 diha sa may Pulo Alcantara. So maayong gabi sa tanan nga mga kasilinganan diha sa ni Pastor Jonrel nga naminaw diha, maayong buntag, maayong gabi diha ni Brother Benji, Brother Albert og uban pa nga mga kaigsunan nga wa na ko mailhe diha sa may Baybay Dapita. Sa mga Makasaols family, maayong gabi kaninyo nga tanan diha dapit sa may Baybay og sa uban pa pod nga mga dapit nga kanunay gyud nga nagapatalinghog dinhi usab sa ato nga dapit diha sa may Humay, diha sa may Planas, Villegas, diha sa may Ampulangan, diha sa may Imelda Paradise. Mayong gabi kaninyong tanan, kumusta? Og diha usab dapit sa may
kining mag-ubay. Good evening ng Nanay Nining, may pagpanihapon ni Sister Matoy sa mga Rodas family. Diyan ni Pastor Danilo sa mga Sidasos family, siyang Mrs. og sa iyang tibuok nga panimalay. Kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw, maayong gabi og sa dapay ka Pastor Junior sa mga Tabo-Tabos family. Naagi pamilya diri kay naakoy inaanak nga Tabo-Tabo na diri sa may Bugho dapita. Mga daghang kin Tabo-Tabos family diri sa Libertad. Okay, salamat kayo maayong gabi Pastor John Rel og insab ni Intis Lichurian na maayong gabi Pastor Kim. Ang Dios kanunay magapanalangin kaninyo. Sa tanan pa nato nga mga kaigsunan nga nagapatalinghog, nining oras ugtak na sa kagabihon pulong sa ginanyong madunggan og mabatian. Maayong gabi Sister Gingging Simpron, maayong gabi Pastor Kim, kumusta dalaygo ng Dios sa tanan nga nagapatalinghog sa pulong sa Ginoo. Lamat Sister Ging kanimo og sa tibok nimong pamilya sa tanan nga naminaw diha, padayon kita nga magahimo sa mga buluton nga makalangit, striktong mga pulong nga may magdalag kabaguhan. Ay kumpiyansa sa mahapoy-hapoy kay basi igsuon ko kung nagingon ang unggoy wa gyud mahulog sa kahoy sa diha nga diin na perting kusugang bagyo kay perte ginyang panggunit. Pero sa huyo-huy igsuon ko nga hangin siya nakatulog. Munang usahay mo atake ka nato ang mga kalisdanan kapaitan sa panahon nga wala ta mangandam. Munang naay pulong sa Ginoo nga nagapadayag diha igsuon nga kinahanglan ta nga watchful kay kining atong kaaway na nagtuyok-tuyok ra gini sa palibot, nangita ra ginig matukob. Unyag naay magpatulog-tulog sa pagkakristohanon na matukban. Kabantay mong yutiko igsuon, ayaw ibutang ang imong sitwasyon sa risgo. Kanang risgo igsuon ko, wala pa ka mahulog ana, wala pa ka napulak, pero nabutang sa pag makatulog ka, apulak yun ka. Ngayon na ba? Sumunang ang atong pagkakristohanon mga kaigsoon na butang. Yes, lagi. Muna giingon. Bisag mag-unsa kag amping, di ka dinay, duol ka sa sitwasyon. Halimbawa, ikaw naglikay gikaigsuon nga di ka makuan, di ka magkalapok, di ka magkayanang, pero ning agi ka sa dapit nga yanang. Unsa man gini mana be? Naglikay ka nga dili ka magkalapok, magkayanang, pero niagi ka sa dapit nga yanang. May tendency gyud. May tendency gyud nga makayanang ka magkalapok kay imong giagian, lapok og yanang man. Pero miagi ka sa dapit nga simentado uga, okay kayo. Muna igsoon ko kung naglikay ka nga makasala ka, palayo sa dapit nga posible kang makasala. Muna yung sa istorya igsoon, usbon gid ako ni. Kung dili ka buot nga adunay mahubog, ay nalang yung pananggot. Posible man gyud nga sa ligid sa panahon magkahurot-hurot ng tuba, suka man gyud imnon di hubog. Una mga kaigsoon, klaro og punto. Una yung lahi ang wala og lahi ang naa, timan ining istorya. Lahi ang wala og lahi ang naa. Okay, basa tag mga mensahe nga midangat. Munay klarohanay og padayganay gid igsuon sa kamatuoran. Okay, basahon taning mga kaigsunan nato. Ato sa ning ma-regards ako sa tanang taga ang Panangon, maayong gabi. Naman tayo mga listeners dyan sa ang Panangon, mga kaigsunan. Okay, may gabi kayo din Brother Ray. Ato masaho ning taas-taas ni paggikan ni Brother Darrell. Malipayong gabi Pastor Kim, uban sa tibok ni mga pamilya ug malipayong gabi usab sa tanan nga tigpaminawan sa mga programa sa Shine FM, the Ligo ng Dios sa matag usa kanato nga tanan sa nato nga kinabuhi brother. Salamat sa Dios. Watching from Argos sa tubig Sambuanga del Sur. Alan mo mabayan.
Og salamat sa gipang mention ni Brother Ray, ni Sister Gingging Simpron. Gikan ni Clarian Faborada Hill. Mayong gabi, Pastor. Lamat sa Ginoo nga nakadungog nasabmi sa pulong sa Ginoo kusog kaayo diri sa Cebu. Minglanilla. Unsala ni Minglanilla. Salamat sa mga taga Mingla. Mayong gabi, Pastor Kim, og sa tanan nga naminaw sa Shine FM Alcantara Cebu, og sa tanan nga naminaw sa Shine FM og Lantaw sa Facebook Live, og ako nga ginikanan nga naminaw diri sa Apanangon, Himalalod. Mga kaigsunan niya sa Monday o Sunday sa hapon. Sunday mo angat ako mga kaigsunan adto na bukog Himalalod. Natay trabaho dito igsoon. Himalalod ya sa may mahayag ta, magpahayag ta igsoon ili Himalalod. Unya sa Domingo ko sa hapon mugikan kay natay service ini ka koy seminar ini kagabi pagkaugma kasala na. Sinang kaigsoon upat ka buk dunganon og kasal. Sadya kay ni mga kaigsunan ha. Napay dedikar sa mga bata, kaasal pa. Ceremony ministerial services mga kaigsunan ko. Nawa tay gilang dapit layo ba na kayo mga kaigsunan. Brother Ray, bising mo kuyog doon himonta ning kameraman. Tira ba ni situhan ng bataan ni sa mga pag kanabang say tawag ani sa karaang panahon. Kining kudak. Kana ba? Inomdom pa mo na nga term kudaki kuday. Mga kudakir, mga kudakir. Okay, salamat kayo sa alain nga minsay. Mayong gabi Sister Jane Ilarco. Mayong gabi sab ni Brother John Mart Ilarco ni Brother Edgar Ilarco. Sa mga Ilarcos family di sa mga Taytay Bajan. Kumusta mo diha? Gikan ni Sister Gingging, okay lang ko dire Pastor, tama jud ka Pastor, kinahanglan nga mag-amping kanunay kay lisod na. Karong panahon na Pastor kung dili kita mga magtutok sa pagtulunan sa Ginoo. Yes. Busy usahay sa trabaho pero dili jud nako makalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo. Mayong gabi usab ni Brother Ruel Sanipa. Mayong gabi diha Pastor Kim. Salamat kay stong igsoon. O another nga message Pastor from Pastor John Real Kitudlas. Shout out sa mga kaigsunan nga karon sa nga naa karon sa Mualbual na minaw. Wow, salamat kay si Ginoo ha with naminaw naa sa with Sister Arleth Yusores and Company. Thank you kayo sa mga naminaw diha sa may Mualbual. Kauban ato nga pinangga nga igsoon Sister Arleth Yusores. Napo Yusores diri igsoon sa Gilngan. Sa mga Yusores family, good evening. Kasalamat kaniyo nga tanan. Enjoy and stay blessed lang sa pagpaminaw ni Shine FM 101.3 og 95.9, 96.5, 95.3. Pagka nindot og pagkatawang pulong sa Ginoo mga batian niya, nindot kay igsoon, labi nang mabadlungan ta. Kini nay tao nga duha ka klase nga tao pag mabadlungan malipay, napayubang mabadlungan magsuko, mangluod, di nang balik. Og mausab ni igsoon ang kamatuoran naasay mga estudyante nga kinibitaw og lisod gani kayo ang lison, ma-challenge siya, baning kamot siya pag-ayo. Balik ko pagkaugma kay muragwa ko kasabot ako yung katunon ta mong leksyon karon. Ako gining ko anon gyud paning kamutan, ako gining tun-an pagayo. Adunay sa mga estudyante igsoon ko pag makabantay kani murag lisod naman Di na mo eskwela mo undang undang na lang ko ma. Ano man no, kapoy kay eskwela perting lisura di ta kabalo, kala sa balon ya masiro ra ko. Ay ko ano lang, undang lang ko ma, manarbaho na lang ko. Ko ano lang ko kining magkugi na lang ko kay eskwela ta marag maagbong ramang gyud ko kay perting lisura tong gitudlo ni sir, di madalagi lawas. Ato na lang kog Cebu, ngita kog trabaho. Pag abot og Cebu igsoon atog Manila abtag tulo ka bulan in pauli. Ngano ni pauli magkadong? Di magserbe pwede naghahanap trabaho. Mo na nakawalay ayo ron. Mo na nakawalay ayo igsoon.
Daghang mga taga Negros Moanha og Cebu kay mangitag trabaho unya baka kita nagtrabaho mo pauli kay daghan trabaho. Unsa magigipangitaan eh? Pagklaro unsa may gipangita trabaho kwarta. Okay, best regard nagtigon yung pronounce no eh. Best regards sa taga Uwakan og sa Buyog Himalalod na murag na sityo-sito na si Pastor John sa kuan. Diri sa Negros ha. Na siya Buyog. Napoy daging ana. Na sa Uwakan. Indot Pastor John og makasuroy kag Negros. Makakuan ka diri. Makakuan mo sa during sa vacation na. Kasi pipila lang ka mga adlaw at least maka-experience mo og bukid nga lapok, bukid nga yanang, bukid nga daghang lamok, bukid nga wala aircon. Okay, sige pag lisod-lisod. Challenge sa kinabi pero daghang butong. Daghang humay. Daghan pog utan kay dire among gi-maintain utan-utan ra gyud mga kaigsunan. Nya daghan nagmanok gali di madakpan kay dola. Okay, salamat kayo. Sige, taning tagaag pagtagad ding mga messages dire mga kaigsunan. Atilot, sani? Atilot mayong gabi. Okay. Request a prayer ko pastor basin madayon akong flight. Karong 25 na ako ay seminar sa POEA sa Manila. Usala ning Philippine sa meaning aning POEA. Gasunod man god. Okay, so saan naman to? I hope walay babag sa akong trabaho. Okay. Kung will ni God, okay kayo. Okay, hopefully makasuroy si Pastor John Rel with his family. There is San Negros. Another, gikan ni Sister Lotlot Sir Don. Good evening, Pastor Kim watching from Samal Island. Okay, salamat sa tanang gasunod og naminaw. Enjoy lang gid mo mga kaigsunan sa pagpaminaw ini nga mga Sibianan. 101.3 Malboal Pulo Alcantara, Cebu. Kalimot man ta eh. Okay, sa tanan to nga mga viewers. Ang uban ang kuan kining gi dalan eh. Kapoy na sila. Okay, ni Kent Vincent Carillo and all the family of Pastor Durano sa Kansukan sa Lunoy Ronda. Paabot ka dito pastor sa ilaha ang signal na ta. Diyan sa 101.3. Inig-ari niya, dongre, inig-ari ni Kuan, ni Pastor John Rel, pag andam niya dag bisol. Nagangin bisol, ana to sa Kuan ang panangon. Salamat kayo. Live sa Facebook ra ko. Okay. So, di pa kaabot ang signal. So, Kuan mangguna mga kaigsunan, limited ramang yun. Kaya gusto kita o ganabitang kusog yun. Kusog-kusog po yun mo, o suyop o kwarta. Munang kada radio station kung maka-notice mo kada mga radio station ng mga dagko kay mga kaigsunan mo cost gid na siya og mga milyon na nang katigor ta na mo install war na problema high power and low power kaya kaso lang usahay di kaya sa bulsa ya kompleto tag mga engineers kompleto tag technician license engineer license technician everything na mga kaigsunan kaso lang sa finances. No? Mana nga nakoy suod kayong higalang maoy nagapahigayon naghatag na ko giya unsaon may nganani tanan mga kaigsunan no? Okay, salamat ni Longhanio Dionisio. Good evening Pastor Kim watching from Cebu City. Thank you sa to nga mga kaigsunan. Nagatong mga bag-o lang na to nga mga nag-view paki-kuha lang sa inyo nga dapit no. Thank you. Okay, maayong gabi Pastor Kim watching from Butong, Basiao, Badian, Cebu. God bless sa tanang naminaw. Gikan ni Alicia Cayetano Labadia.
Thank you for watching. Na okay ra kay si Pastor John rin og mga lagot mon, pero kanang dili ta maanad og lagot mon makaigsunan. Ya mo ra gitong kanon baglain gyud atong pamina, matingala ta nga sayo pa gani, sige na tag panghuya mura na gitulog. Kasulay man ko mga pinangga god. Bisag ganahan ta, pero dili sa tanang panahon atong lawas o atong tiyan mo sang-ayon. Matingala ta ba nga wa pa matatulga, sige nagpanghuya. Okay, may gabi Sister Lini, kumusta naman mo diha? Wagi ra ko diha unya sa Domingo sa hapon. Kay natay schedule og kasal ang igsunan diha sa Mahayag. Okay, gikan ni Ray, okay ra pastor nga moari ka kay mukaon ra og kamuting kahoy, saging humay basta mo bisita sa among lugar. Og gikag buntag abot hapon, kamuting kahoy, kamote. Sigurado ging manghoy abog. O patulga gani nang huyab. Inaon ba na makisulabi nagiti realidad na siya. Kana okay lang pag pero mo na ipaniyapon, ipaniod to mo na pamahaw na. Para dili lang manghoy abdong re. Hangad-hangad lang pas mangga. Ay silinganan diha, basing na nagaputak-putak diha, na mutulaok, okay nag-ayo na dong re na. Labi ng andaman og sili, tanglad sangig, andamag lubi, perting nindutang buhata. Nya kay wa may problema bugas ron mga pinangga kay nag ting mais man kaayos dong re, perti na daghanag mais. Daghan kinig dagang kinig mais, so may problema ron mga kaigsunan. Di ba pod ikadinay nato ha, nako isulti ninyo. Dili ta makaingon usahay na magitawog yod nga nabitaw maglain iyahang tiyan, wanang gitawag manghuyab bisan og kining ganahan siya mukha og mais, pero nagitaw nga iyang tiyan di mo dawat yang hunahona iyang pagbati iyang gusto, pero iyang tiyan mo na mga kaigson labi na anad gyud humay. So mas maayo gyud igsoon i-practice na to atong lawas. So bisag dili lang sige labtik-labtikan pag humay, labtik-labtikan pod og mais, kaon-kaon pod og bisol, kamuti na ba pa na i-rotate nimo ba dili lang biglaon. Bulag makadumog kag mga dapit nga napuro ra gyud humay, napuro ra gyud mais, napuro bisol. At least dili lang ba nga tong tiyan makakuan pod igsoon niya. Napagilain sa tubig mga pinangga, that is normal gyud. Nga natural man gyud sa tuwa, labi na nata sa city. Pero may gitangga inom og mineral, labtik-labtiki sab og inom og kanabang purely nga gikan ra sa tabay, gikan ra sa gripo. Kay nga naman pag night time nga diwa na gitay kapilian, mapunta tag dapit nga ang tubig gikan ra sa sapa gikuha, kay ako kapila ko kay inom gikag sapa igsuon. Unsa nga sitwasyon ba ang imong tiyan maka-adjust? Ay nga mga pinangga kay naka-learn man gud ko ana nga lesson nga yun ana ba nga maigide nga atong tiyan pod ato pong i-testing sa bisag wala pa na hitabo atong i-practice sa nagkadaiya nga sitwasyon. Kay labi na ning pastor ta magawalay ta bisan asa ta imbitaron na ay mineral nga tubig, na i-purify na iwala atong higdaanan sab na say nindot na foam with aircon, na electric fan lang, na karton lang. O dapat maka-adjust ka na mga kaigsunan. Na dapat nga perting daghanang lamok, na dapat nga perting ginuta, na dapat nga perting tugnawa. So may yung i-monitor ba og pastor mo ni mahitabo mga kaigsunan. So dili lang usa ka lugar ang ako nadtuan og na-experience higda kog bato, higda kog yuta igsuon. Napoy panahon nga makahigda tag nindot, napoy panahon nga grabe lamok nga sige buhat na mo yung gisuon, gisulod na mo ni among tiil og sako kaparting lamuka may gani kay tugnaw kuyog na init, sulod na mong sako among ulo putos na mo murag gabangot mig gisuon kay grabe yung pagkalamuka. Napoy dapit nga pertigyong pagkagalaa, napoy dapit nga pertigyong tugnawa. So nagkadaiya at least maka-adjust naman kay gisunan mo na kinahanglan tang ready sa unsa mang klase nga dapit sa unsang klaseng panahon. Okay, lain pagyod ang mga mensahe. Ato ni pagtagad ha. Mangwan sa kuno mo matensyon sa kuninyo. Karon gikan ni Brother Marlo si Nicolas.
May gabi na ako diri ka uban akong amahan Papa Marvin si Nicolas og Uncle Giovanni akab diri sa Cebu. Salamat may gabi ni Brother Marvin. Kumusta naman ka? Katong igsoon diha nga nagasunod usab ka nato. Maayong gabi ni Ate Marilyn, Mama Virginia. Isa nawala. Nga silingan na adre sa tindahan na minaw sa Shine FM. Thank you kayo. Salamat dia sa mga silingan din Pastor John. Okay, dia pagyulain ha. O ni Virginia, ni Sita, o nanay Sita. Okay, mo ni mga ngalan ni Merlinda ng Cording, Jahara og sa mga silingan nga naa diri sa tindahan na minaw. Ay wala na akong mabasa. Okay, so padayon tagbasa mga kaigsunan og ni Nay Milida. O Nay Milida, maayong gabi kanimo og another nga message. O naibugas dire Pastor utan manok basta makaarira mo sa among lugar pili ra usay gusto magbiko. Okay dara, magbiko ba? Magbudbud ba? Magluto ba og rice basta makauyo lang. Haya dong Ria. Orang ako dagway una-una kay ako may dool dia dong Ria. Ako nang dagway una-una anak dagway. Saman okay ra. Kay basta na. Ako nang dagway kay dool-dool pilar ko ning gihulngan. Di na yabtag 2 ka oras abot na ta diha. Kanang imong gibutang gisulagi sa imong giingon dong Ria kana mo na tanan. Okay kayo na. Okay, salamat kayo and also salamat sa gipang-mention ni Brother Darrell. Gikan ni Madeline Salvador. Blessed evening, Pastor Kim. Kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw din sa Shine FM 101.3 o Shine FM 95.9 diri sa Gilgan City. Maayong gabi higala igsoon. Salamat sa inyong pagsunod og pagpaminaw. Salamat sa mga nindot nga mga mensahe sa nanglabay nga kapanahunan. Sa nanglabay nga higayon og hopefully nga ato kini nga matamdan diri sa atong kinabuhi og dili kita mag-usik og panahon, magsayang og panahon nga ato kining tagaag pagtagad kay walay timani mga kaigsunan ha. Wala bay kapuslanan ang atong pag kinibitawang pag-alagad sa Ginoo kung wala gyoy kanabang makita nga resulta, makita nga ebidensyas diri sa atong mga kinabuhi. So importante igsoon nga sa ato mga kinabuhi makakita tag mga resulta. Oh, kay usahay naka-focus ta sa usa ka butang unya usa lang. Halimbawa ba, particular kay ka sa kining anang butanga. Pero wa ka gabantay sa ubang butang, ana pa day mga butang na dapat po natong tagaan og pagtagad. Dili lang usa ka sitwasyon, daghang mga sitwasyon igsoon nga dapat natong hatagan og pagtagad. No? Kay lisod kay mga kaigsunan og sa usa ra ta ka eksena kay dili lang usa ka verse ang Biblia. Ha? No, dili lang usa ka verse ang Biblia. Dili lang usa ka kanabitang usa ka kapitulo kana ra itong balik-balikon. Yes, mo ibalik na to ang uban, prayer balik, ang Bible reading balik ug uban pa. So dili lang ta sa usa ka verse, usa ka kapitulo nakatutok. Halimbawa, na particular kayo nga hatagi-tagi ka na pulo. O si maintain gyud laktod mo ka istorya, kompleto yang kinapulo. Na dito man po sa prayer exon, wala man po'y ampo-ampo. Ana di magsirbe. Ha? Kusog utang mo ampo mga kaigsunan. Kaso di po himasag Biblia. So, himasatag Biblia, hingampo. Hiyatag ka na pulo. Karon igsoon kay di man po magpabuyag. Luuran mo po kayong dako. Masuk anon. Dali man po kayong mangluod. Problema. Muna igsoon nga sa eskwelahan dili lang math. Dili lang science. Dili lang kana bitang tili man sa high school siguro no? No? Hikasi o guban pa.
Sa mga subject igsoon English. Sa pa rin, nalimot na ko makikisang biology. Uban pa ng mga subject nga karon kay daghan naman kay labi na ning pagawas na sa K-12 mga kaigsunan, daghan namang mga pag-uswag na sa kuan subject, so ni-upgrade na. No? So nanagi ka usaban. Sa to pa dili lang usa ka subject ang imong pasaron. Dili lang usa ka subject ang imong paningkamutan. May gabi di ay, ano pa na kuha mabasa, may gabi da ni Atilot. May gabi and sa lugarong Rosaha dito sa Saudi. Okay, isam ni Rochelle Gaba Singgit, may gabi dia, Pastor, God bless you. Di man mga kaigsunan ha, bisag unsa ka ka-faithful sa Ginoo. Bisag unsa ka kamadasigon sa Ginoo, bisag sige pagkagtan-aw og live. Ha? Bisig sige pa ka og kining unsa pa na diha nga mga buluhaton sa Ginoo og naa kay mga butang nga wa nimo paning kamote, di gihapon pwede. Okay dara. Basahon ko ni Pastor John Real nga minsay. Bisan asa hinoon di ta kitag perfect nga simbahan, tinuod na. Pero importante pod nga maningkamot sa pagkinabuhi nga hingpit sumala sa paagi sa Dios. Tinuod na mga kaigsunan. Dili ta makakitag perfecto nga simbahan dinhi sa kalibutan. Ako di kumingon sa ako mga kauban ini ako simbahan nga gi-handle perfecto ni. Bisan kamo diyang naminaw di gid mo makaingon. Pero unsay giingon sa Biblia, naningkamot. Klaro kay nang term paningkamot. So kung maningkamot gani igsuon ko, naagyo kay makabot. Kat-kat sa lubi ba walay hak-kat-kat gyud. Bala kag mga pangos mukat-kat gyud. Tungod kay nganong mukat-kat ang usa ka tawo bisag lisod? Ha? Usa ka pulong lamang, desire. Naa kay tinguha nga kuwaon. Halimbawa, di ba na may dula nga musakag kawayan ya butang ag oil igsoon tanga city ng kawayan sao naman kanang makalingaw lagi igsoon kay butangan og kwarta sa babaw. Unya sakon tabangan gyud puli-pulihan kaning uban maghukas na lang kay kini lang sinina itrapos sa kawayan para gyud muhagkot para lang gyud makasaka. Kay naay gitinguha nga makasaka lang gyud ko anis babaw ron. Kuha ginako ning kwartaha. Nayuban nga nangita gyud paagi nga makabot nila. Nayuban sakripisyo. Sige, paghukas kanay mong sinina itrapo. O dayon sila sungay-sungay. Usa mo luhod usa din patong, din usa luhod din patong na po. Dala, pwede nang taasa sumpay-sumpay. Hangtod gyud makabot nila ang ilang gitinguha. Ilang bahin-bahinon na kwarta dito sa babaw. Yan na pa sila premyo. Di mga tao, hugyaw, katawa, lingaw. So, enjoy tayo soon. Now, kung imong tanawon, aduna sila'y dakong tinguha, bisan tuod, maghuka sila, magkapangos-pangos sila, magkagaras-garas sila. Apan tungod kay aduna sila'y dakong tinguha nga makuha, kining usa ka butang, tungod kay ilang nahuna-huna, nga kung kining nga butang nga ilang makuha, may kalipay sila. Igsoon balik ta dire. May dako ba kang tinguha nga maangko nimo si Kristo? Kay ngano man igsoon, daghang mga tao karon nga misulay pagsaka, misulay pagkatkat, misulay pagsimba, misulay pagalagad. Pero nimbalik sa agi. Ha? Nay mga tao nga misulay og saka sa kawayan. Danlog man kayo. Ha? Danlog man kayo. Pero wa ba ka masayo digsoon nga sa tanto nimo nga sigig balik-balik og daplos-daplos diha? Magkawala ng kadanlog. Igsoon, timan ini. Nay mga tao nga dili mosulod og simbahan kay dakog sala. Nay mga tao di mo duol og Ginoo kay dakog sala. Sultihan ti ka sa tinud igsoon, ikaw may gipangita sa Dios. Ikaw may gipangita sa Dios nga usa ka tawo nga makasasala kay wala siya moari alang sa mga matarong. Niari siya alang kanato nga makasasala. So igsoon, sa tao nga muhunong walay kadaugan nga maangkon, pero sa tao nga bisag nagkalisod ning padayon may kadaugan siyang maangkon. Muna mga kaigsunan atong gipadayag gisulti diha kaninyo nga sa ato nga pagpaningkamot ayaw lang pagpaningkamot og usa ka butang, duha ka butang, tulo ka butang. Unsa man pila makabuk pastor, di kumingog pulo o sa gatos.
kundi limingon ko sumala sa tanang nahisulat sa Biblia paningkamuti ug unsay command unsay sugo diha mo'y atong paningkamutan. Dili lang usa, dili lang ug makaampo na mo okay na mo, ug makahalad ka na pulo na mo okay na mo, wala na, ay daghan pa kay igsuon. So unsaon nimo pagkabalo nga kini mao'y nahitabo? Kay daghan ang nahitabo mga kaigsunan nga daghan misugod pag-alagad. Ha? Misugod pag-alagad. Pero tungod kay kulang sila sa kabalo og kinsa ning Dios og kinsa ning gialagaran niya, mao ning wa siya mo padayon. Igsuon kabalo mo. Daghang mga tao nga misugod pag-alagad pero wala siya kabalo ug unsay buhaton niya ug unsay kapasidad sa iyang gialagaran. Kay kung kabalo pa lang gid unta, dili siya mohunong. Ug mahatagan lang gid unta niya og bili ang iyang gialagaran ug nakabalo pa gid unta siya ug unsay mahimo nini siyang kinabuhi, dili siya mohunong. Pero daghang mga tao nga wala kabalo og kinsa. Muna daghan igsoon ko ng alaga ni balik sa agi. Ha? Nimbalik sa agi. Wala mo padayon. Nay naghuna-huna nga di ko musimba kay nakoy bisyo, nakoy sala. Simba. Ha? Simba igsoon, lakaw sa simbahan. Kay lalo kang mo palayo, lalo kang dili makita. Kay gipangita sa Dios ang simbahan igsoon ko dili ni para sa mga balaan ha. Ang simbahan dili ni para sa matarong. Ang simbahan sama ni ospital. Inigabot nimo dito, natural check upon ka. Unsay problema, unsay sakit, check upon. Nya og di na ko mobalik dito kay naigo. Og naigo gani ka, magpasalamat ka kay ngano man pag check up dito pag adto sa ospital. Natungnan gyud sa doktor ang unsay imong sakit. Unya nahibal-an niya, nahibalo ang doktor sa imong sakit. Kabalo po siya unsay tambal. Laktod pa ka istorya, igo gyud. Sa ato pa ang doktor maayo. So pag adto nimo sa simbahan, igo gyud ang imong sakit ug balatian. Igo gyud kuda. Muni maayo, pastor nga hinigo. Sa ato pa kung di kaigo mo ana ra abot alo si pastor, wa gyud katunong. Laktod pa ka istorya, wala matungne. Wala matunong. Ang sakit nimo sa ulo gitagirisitaan kag sakit sa tiyan. So ang kinabuhi sa tao igsoon nga wala matungne, wala maigo sa mensahe sa Dios, magsigi ra naglihilihay mo'y ana ra na nindot ning simbahana kay okay ra kayo ning bisyo kahilayan pagpababay paglalaki ug uban pa wisag mag-ipon tang way kasal-kasal, okay ra ning simbahana, okay ra manisko, okay ra mamista, okay ra magsuroy-suroy sa kalibutan, besang mag-unsa, okay ning simbahana. Dinhi ta magpabilin. De, okay kayo? Yes, okay lagi, pero sa mata ng Dios dili okay. Muna mga kaigsunan, munang di ko mahadlok nga biyaan og kongregasyon, biyaag kauban, ang akong gikahadlokan nga biyaan kog Dios. O muna mga kaigsunan, kana bang kana bitong kabalo mo unsay word nga stricto? Di ba adunay panahon nga musulod mo og department store o bisan asa nga mga dagko nga establishment, di ba na security guard? Ang security guard ilalom na sa unsay mandatory, unsay mando sa tag-iya sa kumpanya, unsay protocols diya, unsay mga pamagi. So walay laing sundon ang gwardya gawas sa iyang amo. Tama ba? Usahay kini gwardya mo'y mapasanginlan ingnong strikto. Halimbawa, arita sa eskwelahan nga pamalaod. Ang gwardya gi-instruksyonan gyud na siya sa mga nagdumala nga mga school, Mr. Security Guard, ayaw pasudla ang dili kompletog uniform. Yes sir. Ayaw pasudla ang walay ID. I-verify ang ID kay basig lain ang ID. Yes sir.
Ayaw pasudlan ng kanang dili mga estudyante. Kung naituyo, panawag una dinhi. Ana lang sa gawas istorya, dili basta-basta nga mo pasulod og walay ID or lalo na pag dili estudyante. Gi-instructionan, yes sir. Naay instruction. Nya i-kuan gyud i-check gyud ang ilahang mga bag o unsa pa kay ang ato is pagsiguro sa ato nga panahon. Ingon ang gwardiya, yes sir. So mga kaigsunan, makaingon ba kang stricto di ay ning gwardiya ha? Stricto ba ni? Dili na stricto, kundili nagsunod lang na siya sa mando sa iyahang agalon. Halimbawa, unsa man karon, kinsa may sundon, ikaw nga dumuduong lang or ang iyang o ang amo nga mo'y gasweldo. Usahay igsuon, pag kining pastor may magsultis kamaturan, may mahimong bati. Sultihan ta mo sa tinuod mga kaigsunan, kami nga pastor, naningkamot may unsay instruction sa Dios, mo'y among tumanon, dili may magbuot-buot. Niya usahay og maingon tang ginadili ang paghubog-hubog, maingon aka na pastora stricto gyud. Maingon mi nga dili may pagsimbag Dios aka na pastora mangigo gyud. Usa koy mangigo? Nangigo ba na igsoon nga nag-relay ra mami kana bang relay? Di lakton mi sa kung relay ka dili ka original, dili may original sa pulong. Ang amo nag-relay. Ang paghubog-hubog makahimo kanimong sabaan og buang-buang. Basta paghubog binuang. Mangigo gyud. Igsoon nangigo ba? Abi basahay imong Biblia. Pareha magitang na relihiyon. So pareha po tanay Biblia. Basahan na ikulot ang Biblia. O di ba kaunayon sa imong Biblia. Igsoon, kami nga mga pastor, iguming nag-relay. Gadawat-dawat ba? Termino pa to dire sa lain, minaritis ba? Nagsubay lang ba? Gisubay. Kaya langan man ang Diyos may magwali. Among gisubay ang unsay naa sa Biblia. Ang nakabulos diya og magmugna-mugna na kag imuha. Munang atong paningkamutan, among gipaningkamutan og unsay naka-state sa Bible, mo'y among ipaabot nga do this, do that. Ayaw nagbuhata, ayaw nigbuhata. Unya usahay og wali si pastor ko anong gyud. Magwalig ika na polo si pastor wala na ni kwarta Dili igsuon, dili na mao. Atong sabton. Balihon ko na to. Di ba? Wala mga pinangga na amigi basihan ang Biblia. Kaya di may magpataka og wali igsondris kahanginan kung wala may igong basihanan sa among gipaabot kaninyo nga pulong sa Ginoo. Nga diin atong ginasangyaw, ginamantala diha kaninyo nga way laing maluluwas, way laing manunubos, way laing nagpalansang sa krus. Si Ginoong Hesukristo ragyod wa nay lain pa. Wa na kay lain nga tuhuan, wa na kay laing dawaton, wa na kay lain nga imuhang simbahon. Ang Dios ragyod wa nay lain pa. Wala mga kaigsunan, wa nay lain pa nga angayan nga simbahon o alagaron. Only Jesus Christ, mato diya sa buhat 4:12. Sa ito pagpadayon, ako sa basahon yung mga messages mga kaigsunan kaya basig madugay ko, di naman ako ni makitaan. Okay, di naman ako ni makitaan, wala binagdaghan na kay mga mensahe. Okay, giyari tayo ni Pastor Joril magsugod. Nahan unta musimba pero maulaw kay bisyoso pa. Ay lang lagi simba lang gid so bisag bisyoso pa. Mawala ram dugay gikan ni Ronel Aliling Salpora. Maayong gabi Pastor Kim. God bless you and to all your family and also sa mga tigpaminawan especially sa ako mga kaigsunan diha sa Patupat, Barili, Cebu. Mga kaigsunan na to diha, salamat. And also diri ni Ray Gordoncillo Fabio lisod ra konsigi og makasala ra kay dili man pod maminaw sa mensahe labi na og hisgutan ang mga buhat nga dawtan dili na
musimba. Sa may mo ganahan di ay. Kanang hisgutan ra ng mga nindot, kanang dili ka mo na giingon nga kapoy-kapoy kag simba na may impierno ra day ka. O mo na klarong pagka-istorya igsoon ko. Okay, da pay laing mensahe kay ubay-ubay man mga mensahe Gipadayag 21:8 apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makikilawason. Mamumuno, mga killer. Kanang dili matinuon sa Dios. Ang tao nga dili mo tuog Dios igsuon ko, bisag imo nang pangutan-on, ayaw tuhuin ang istorya, tuhuin ang buhat. Kay dagha, Brad, sulay nang nasdiskuhan, sulay nang nasbulangan, sulay nang naas kahilayan, sulay na nang nagbisyo dia, sulay tuo ka Ginoong tuo. Butbut na kay mituo pa na Ginoo ang kinabuhian na wala dia. Ang dili mo to ang mga malaway, laway kay mga istorya, musabay ang mga siaw nga mga hugaw, mga hugaw nga tiaw, ang mga muno, mga killers. Ang mga makikilawason, mo ni daghang kay ni karon igsuon. Perting pagsaka ang aning fornication mga pinangga. Dungagan pas adultery, awa na. Dungagan pa ining nasa social media igsuon, nasamot na. Muning kining sala sa kalibutan, muning kalibutan dili padulong sa kalinaw, padulong ni sa grabing kagubot mga kaigsunan ko. Usa ni nga nakakontribute ni pakikilawason nga yano na lang kay mga kaigsunan, wa nay kasal-kasal. Alangan ang uban matod sa testimony nila sa amo na pagpakasal pastor, nakasala na gani me. Unya mahal po kay malayron sa kasal, amo nang di magkuha na lang me. Gasigig simba igsoon daghang kay ko na diskubrian. Des kabukiran gasigig simba pero galibiin ra. Dagko ng mga anak nga pagkaluoy. Ngano wa mo mapakasal dai dong. Kuan manggod pastor, minimo mangyud ang pangayo. Piti na kong gula mga kaigsunan. Minimum gyud ko no. Bulusa. Tinodig sa dili magid sayo ning pagprocess og kining paper sa kasal. Di gyud ang kahago labi nagdili ato ang lungsod. Lisod gyud nya labi nag magkasipyat-sipyat igsoon ko kita pahibasulan nga solemnizing officer. Tinodig gyud diano mga kaigsunan pero ako lang ini-take na ra gikog rest para lang gyud ma-solve ning problemaha mga kaigsunan. No? Labi na kay wala ko encoder. Gasto gyud mo bayad gyud kuha tag kwarta sa ministry. Yun ana mga kaigsunan ang ato ang pag-abag sa mga katawhan nga mutabang ta. Kay luoy kay lagi kay mo ni na minimum lagi. Pila man minimum kasal mga kaigsunan. Usahay matawag na mga kaigsunan ko nga kinibang unsa man ni bayad o ba og minimum sa ato pa na minimum wage. Kunya og imo nang sumbalikon pag istorya na ba way resibo? Sa man na mga pinangga na minimum wage. So kasama na sa ministerial services igsoon ko. Nga sa kababay o sa lalaki mahiusa diya sa balanon nga kami niyon without any expecting in return. No? Muna mga pinangga mo nang sa paagi sa Ginoo. Adto na tayo mga kaigsunan nga naapiki sa nang sitwasyon giyahan nato pero wa po na magpasabot nga kung kaslo na malangit na kundili ang pagtuman sa kabubuton samahan mao gyud gipangandoy pero mosamot gyud ang sala wa pa nakasal nangalagad unta pero wa makasal mao rang istoryaha pero bisan pa pud og makasal di gyapon mga lagad nga matildan mao ra gyapon istoryaha. So mo na mga kaigsunan usa sa dako nga gikinahanglan nga ato gyud nga klarohon. Okay, makikilawason ang mga salamangkiro o kining isikrian por salihiri mga salamangkiro ang mga nagsimbag mga Dios nagsimbag Dios igor bet ang gabasaan og ang tanang bakakon tanang bakakon kanang mga butbuton kayong dagko asay tambog sa linaw nga kalayo og asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mabasa na gipadayag 2:8. Napailain nga mensahe gikan ni Rian Pinida. Kumusta naman day Rian? Ang waling gimingaw na jud mi kaayo. We miss you Pastor Kim. Salamat inday manhar niya ko kanlaon. Basig basta kay manhar gyud ko. Mao ni ato makaigsunan sa kanlaon nga pirming madukdukan. Nako og masuko, wa man di ay. Tinodig son stricto ko may tungod sa pagtudlo og stricto sab ko sa akong kaugalingon.
og dili sab ko sirado sa